you. Ana is daw. Oh! Anna! Hello. Olaf! Hi, no. Really? I can't wait until I'm ancient like you so I don't have to worry about important things. That's not what I mean. I don't worry. Yes, some things never change.
Ala. Samantha? That's silly. Will all make sense when I am old. Great job, everyone! Salamat, Sarah. Ito yung sa It's like a curve. Tama siya na po. Oh God. Oh. Nice. Uy. Whoa. Uy. That's scary. That's really scary. Uy. Oh God. Woohoo.
love. Wow! Shiny, glittery cave! And just like me, it is covered in sparkly treasure. Sparkle, sparkle, sparkle. Sparkle, sparkle. Wait a minute. I'm down here in the realm of the monks. They're funny looking little thing, ain't you? Don't worry, That's really humongous. Why are you here? because you're amazing! And we mortals have heard. And when that voice starts to whisper, Moana, you've come so far. Moana, listen, do you know who you are? Bubbles pa. Ay, play man. Gusto tuot nila Matias o sing igagaw. Kini nga crown, dala ni siya sa pag magpalit ka og cotton candy. What si Kiel? Dula sila. So it comes with cotton candy. Musulod mo sa arena. Guys, very busy tapos grabe ang sales ani sa Disney ba kay halin jud. Kini binocular. Oh. So mo ni ang gipili ni Matias. Sa ni alligator nga binocular. Tapos kini siya nga bucket guys sa popcorn ni siya pag magpalit popcorn. So mag-enjoy mo guys. Namoy mga chikiting pati ang mga ginikanan. Enjoy pod oy. Enjoy pod og kuan og cheer. Apil pagkatakanta. Tapos kini ang gipili ni Ezekiel. Nya? So daghan siya klase-klase dito guys na ay mga sword, na atoy katong kang Maui bitaw nga daddy ni God sa Moana. So kini lang ang gipili, kinang gipili ni Ezekiel. Kay dito kay ngit-ngit man siya guys. So nindot kay dito pag naa kay mga lighting na makuan sa mga bata na ay Mickey Mouse nga naay babos, so mga ni. Na may bucket, membrance. Membrance sa Disney on Ice nga. Mo ni siya ang pre-kuan birthday ni sa ni Eloise. Sa mga giadto. Ang support sa Eloise para sa iyang Disney. Mana siya guys, Disney on Ice. Ay, adto jud dito kapalit din mo andam na yung bulsa, mga batuting. Wala kami pala bigas do kay mahal gid siya. So mga na siya guys, enjoy man po, worth it para sa mga bata. Pero mas Disney on Ice guys, try nyo guys. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.